agi ron, Drip. Manggilin siya ron. Kung may kahatag, gabilin ako sa nina. Kaya ba? Udto na pantay lang mo. Dako sa lawas di isla mahatag, pantay ra gini ron. Kinsa man tawhanan ni lingkod sa bangko. Kahit ito. Kani, kini nagpadulong. Harangan ko. Pantay ko. Ay! Kabalo ba kayang maagi diri na bayad? Diri. Hatag! Okay, barkang sa bay. Di pwede na. Oh? Kada agi diri na mo bayad. Di, hatag! Sama ay kog bastos-bastos ba? Wa kay kabilin. Hubuan na mo sa nina, hubuan. Hubuan. Wa kay kabilin kwarta, hubuan na mo sa nina. Mamakuot, makuha. Ay, dili wa pang pakuot sa nina, wa man kay kwarta. Hubuan na sa nina. Diri. Saan mo sinina? Ka pwede mo agi diri wa kay kabilin. Sa nina. Para ko ni. Na, matos ako. Ay sa, hubuan ko ng short. Shirt. Short ko. Hubuan. Obo, jot. Hubuan. Tarong ba? Kulang. Sahan ko tong isa. Uy, na nagpadulong ay pakay gini ron. Pungko daw. Gahay kini kurma ba? Pero kinakais ko ani. Kitang tatagan ni ron. Naabdo kita to og taas kong buhok. Pero kaya ra ni. Siya ko na itato. Bangga ni tato ron. Naktasan. Eh, bangko pa ka di ba? Bangko nito kay karpo ko naabot. Ay, sus, kuya, wikag buhok. Mga dikan. Pero sa baw. Hoy, wala ka balo na maagi dire na di bayad? Nagapangayo di ka diri why ko kabalo ba? Sorry jud kayo ko hatag sim ha. Wag ko sanina. Pwede na. Hapo na wa pa ko income dire. Kasi suman, putlong ka ning buhok ni mo di wa kay Kay hatag. hatag yun. Ang tama na. Di pwede na. Di hatag. Di pwede lagi na. Kailangan mo hatag di ka sa mua dire. Gusto ko ni mga koy kwarta. Ay, mapugos di ka sa putlong ka ning buhok. Mo urang taas ya. Ikaw kung matripan ko nimo ang tanan ni bangga sa kuan, ni pahuway na. Say ni pahuway na. Pero nga na imong tirada diha. Ni pahuway nag birthday ba? Dahil alam birthday ha, November 2 na. Uy, kuyaw di ka. Asay maayog duha na lang ta magbayan ka dire. Kay hapon na wa pa ko dilin siya dire ba? Maayo na duhata para kung may mga gijog bukbuk mo to ni hatag. Aw, may problema na gahi mong bugka ka. Kay gamay. Aw, sige. Bay, bisa lingkod ta dire bay. Parang hapon mo ko na dilin siya dire. Ganihan ang binantay dire ba? Wa pa may nangagi. Hindi ko diri bay basta di mo agi ba Ay, nay mo agi dire di gyud to palabiyong yun, di pwede way mahatag. Wa gyud ni agi ba. Sa ubos, tanaw sa ubos. Wa gyud. Wa may giniagi bay. Uy, bay padiham ta dito. Bayo siya ang kwarta do. Napo ko totoo. Ay, kwarta basta kay mapakita tong tato na to. Isog na tong tato bay kay. Makwarta gyud ani. Sangot akong tato di kay na sungay. Hadlok ko sila gyud. Ay, pakita kan close di bay ka kane. Diri na ko sa lubong ron bay. Nay mo agi dire ron. Kinahanglan gyud ni bay. Isog kita ron. Boy isog kita. Boy isog taron. Boy isog kita ani ron. Few moments later. Sa maning duha ka buk nag-atang diri. Bay, gini bay. Nay Mga na bay. Di padulong dato ni kini bag. Harangon tani. Di ano tani kip. Pero nay kwarta ko ni bay ba. Dato ni bagay bag oh. Nya, atong kana turon. Di. Langan tani bay. Pala ba kanay mo agi diri na mubayad sa mo? Magi ko sir. Di pwede na. Bisa pwede sir. Sige na kay kabilin dia. Ibili na. Unsa man ang style din eh? Ang bag mo ibili na. Bagi mo. Di Unsa- ibilin. Tesa, unsa kinahanglan din ninyo? Kwarta. Ibili ng bag nimo kanang bag ibilin. Dagko kay maglawas ug may trabaho. Kaya lang. Paano? Tesa, kadali lang na inanawag. Excuse me. Boss. Naa diri sa kanto. Naghubo sila. Giharangan kay ko. Daghang kay tato. Dako kay lawas ang isa, taas ug buhok ang isa. Mao ni. Unsa man? Bigyan. Tagaan na? Unsay tilahon?
Sige! Ah, sige! Ah, sige!